Sa usa ka bukid, adunay usa ka inahan nga si Manang Rosa. Adunay tulo ka anak. Single mother siya. Kada gabi sa dili pa sila matulog, makita sila sa silong nga nagampo. Apan usa ka adlaw, na-diagnose si Manang Rosa og sakit sa baga. Nawala siya sa trabaho, wala nay kwarta, wala nay pagkaon. Apan bisan pa niini, wala siya mohunong sa pagampo. Usa ka gabi iyang giampo sa Ginoo. Ginoo, dili na nako kaya. Panalipdi ang akong mga anak bisan ako mawala. Ihatag kanila ang kusog, ang kaalam o pagtuo. Dili dugay ang ilang silingan nga wala kaayo na kay istorya kaniya kaniadto mitabang sa pagpakaon o pagpaeskwela sa mga bata. Karon duha sa iyang mga anak nahimong maestro, ang usa kay nurse. Sa kamatayon ni Manang Rosa, ilang gipadayag nga ang pagampo sa ilang inahan mao'y pinakadakong hinungdan nganong wala sila nawad-an o paglaom. Ang atong ebanghelyo karon gikan ni St. John chapter 17 verses 1 to 11. Sama ni Jesus si Manang Rosa nagampo dili alang sa iyang kaugalingon kundi alang sa uban. Usa kini katinuod nga kahayag sa kamatuoran. Kini ang pagampo ni Jesus sa wala pa siya dakpa. Usa ka pagampo nga puno sa gugma, kasakit ug paglaom. Apan unsaon man nato kini pagdala sa atong kinabuhi karon? Amahan, naabot na ang takna. Himayaa ang imong anak aron himayaon usab kaniya. Ako wala na sa kalibutan, apan sila ania pa. Og ako muanha na diha kanimo. Kini usa ka pamalandong sa kasing-kasing ni Jesus. Nahibalo siya nga hapit na siya ilansang apan wala siya nagampo para sa iyang kaugalingon apan para kanato. Gipangayo niya sa amahan nga bantayan kita, panalipdan og himuong usa ingon nga usa sila sa amahan. Kini nga ebanghelyo nagpahinumdom kanato nga bisan sa kasakit ang gugma mopadayon sa pagampo. Si Jesus wala magtan-aw sa kalisod nga moabot sa iyaha apan sa kaluwasan nato. Unsaon nato pagsunod ni ining gugma nga walay sukod? Una, atong paligunon ang atong pagampo para sa uban, para sa pamilya, para sa kauban sa trabaho, para sa silingan, ug maski katong nakabuhat kanato og daotan. Ikaduha, atong timan-an nga wala kita mag-inusara na atay amahan nga nagtan-aw, nag-uban ug nagtabang. Ikatulo, sama sa gisulti ni Jesus, mahimo kamong usa. Unsaon nato pagdala og pagkahiusa sa balay, sa simbahan, sa komunidad? Ang tubag, sugdi sa gugma, sugdi sa pagampo. Ginoo, salamat sa imong pulong karon, sa imong pagampo alang kanamo bisan sa imong kasakit among nabati ang imong dakong gugma. Tabangi kami nga mamahimong usa sa gugma, usa sa paglaom, usa sa pagtuo. Gamita kami nga mahimong kahayag sa uban pinaagi sa among pagampo ug buhat. Amen. Salamat sa inyong pagpaminaw. Kung nakapadasig kini nga video kanimo, palihog i-like, i-share ug i-subscribe. Ayaw kalimti, ang gugma sa Ginoo walay sukod hangtod sa sunod. Padayon ta sa pag-alagad ug pagtuo. God bless.